Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Eli. Happy birthday. Happy birthday, Eli. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Eli. Happy birthday, Diday. Yang ate mo yung blow. Kusga. Sige pa, Jud. Pag nga ba? Blow. Yay! Pak. Pak pa. Mo na yung mga pagkumangkon. Mga igagaw. Smile. Smile. Kapoy lagi ko na siya. O balik kagkanta ka mo kay pagabot. Oh, sige kana. Balik. Kuptan lang. Kay nga lagi ana ba ihaklap. Kupti lang sana kay mo balik tagkanta. Hila ka gina ni Precious. Happy birthday, Inday. Balik Ili. ka na sa may energy oy. Hoy, Talong nga di atin. kita may magkumpay. Tin, talong nga di apit di atin. Ay na lang na i-blow kay man mag-blow. Kanta lang tag-usab. Hoy, kanta mo ha. Gusto mo mas na? Kanta. Okay, dali. Kana sa energy oy. Dali mo kain taway labot. 4 3 2 1. Happy birthday, Ili. Happy birthday, Ili. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ili. Faster! Happy birthday, Ili. Happy birthday, Ili. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ili. Happy birthday, Inday. Happy birthday, Ili. Love you. Sige ko kuno wala na video. Sa bato bi. Mo video. Ay, langita tag bato. Lab, bato lab. Mga bata. Pagpakaon mi dere, pakaon sa birthday ng Inday. Linya mo, linya. Linya dali oy. Mga bata. Are linya mga bata. Ya, yo dira ya. Ya, balin diri pikas ya. Dong, balil pikas dong. Dodong ah. Ay, ani mo dali oy. Dong, mga bata. Hoy, ako ba mo dong? Alin na mo dong? Dali dong. Dapat? Dali dong. Hoy, dali na mo oy. Dong. Ano dayon? Tagay mo juice day. Ang hatag ng spaghetti ug juice para sa mga bata. Happy birthday, Diday. We love you and we miss you so much. La, ako sila la. Bata la. Ano ba? Ako sila. Bata. Day, day. Day. Dala mo ka bata diha, day. Sige lang, okay ra. Oh, basen. At chate ko no diha. Chate kay nag-video ko. Ibika. Agong, wala din ako ate ute. Managan. Dong! Dong, alay, dong! Alay, tawag na sila la.
Birthday sa mong Inday. First birthday na nasa heavens. Bibili. Si Pata yun yung ude. Gwapa kayo ng Diday, oh. Alawa, ay, dai, kasi nag-asarapan naman. Ni mo sila di ang portahan paggawas ni mo, no? Nang ano nakagawas man? Oy, dali oh. Dali mo. Siradaan man to pagkanto na kay paglakaw. Ano mo kailan yan? Dito ka ba mga bliss, Udi? Basig ko na to ining update. Sunod. Plain. Dong, dari dong linya dari dong. Mo na yung maguwang. Kani, mo na yung maguwang. Nabibili. Go, precious. Kaya mo yan. Paninguha. Paninguha. Kay busy si mama. Tara. Tad. Ganiha paghataw kasi daw ti ari di say. Murag buwang. Ay dong, ari mo diri dong. Dara mo diri dong. Di man ko mamahit dong. Mo nang inahan ka na siya. Kanina ba oy? Ako igsuon. Kita man din mo merkado ba? Di ba manoon? Ha? Ani karon ako na dong. Adjust. Yan may adjust na. Ah, mana ka. Ang mana ay nandun. Dong. Oy. Dong. Muna tinood ning suon. Kay ate lagi eh. Day. Hi, precious. Asa Diday lang? Asa Diday? Diday? Ina Diday, love you. Ina Diday, bi. Langga. Kau spaghetti may love. Nara. Kau spaghetti ba kau?